Nayo ba, nauwaw. Ay, polos-polos mo baka ako, no? Sa tinud anay, mga 95% natong mga tao ganahan yun sa pulong sa kalibutan. Dili ganahan sa pulong gikas langit. Tinuod na. Sige, ako mong sampulan ha. Aw na to, ay inyong ganahan. Katong ni Isas kamot, naaw na to, di ba mo mga bakakon? Analitan, ingon ang pulong gikas langit, higugmaa ang imong kaaway. Nya ang pulong din is kalibutan, nag-ingon, dumti ang imong kaaway. Hay may inyong ganahan na nasundon. Kinsa din ang mahigugmag kaaway, ta sa kamot. Way baka kay, way baka kay. Okay. Kinsa din ang mudumot o kaaway. Ayon lang mong isa kay sakpa naman mudaan. Way ganahan ay. Panalitan, kanayong ni isa nga, higugmay mong kaaway. Nabit ako'y parokya ba? Akong kanunay iwali kanagyong mga bata, ako ingnon, kamong mga ginikanan, ayaw ginagkasuki ang inyong mga anak. Ayaw yaw-yawi, labaw tanan, ayaw hapaka, ayaw kusia, ayaw latusa. Yan nagi ni dool na ako, ingon siya pader. Muingon lang ka anak, kay wa bang kay anak. Ako, nibaw de kang, wa ko'y anak. Siya pirog na anak kay anak pader, di mapug nga no eh. Nya ka na sa ngamong pagsulti, ka na among paghapak, kuan man na pader, pagdisiplina man na. Nako, oo, nindot sa kay na imong rason, pero sa aktual nga imo nang gibuhat, unsay pagtanaw nimo sa imong anak, kaaway o higala. Sa dihang imo siyang gikusi, kaaway o higala. Oo. Sa dihang imo siyang gilatos, kay kunuhay disiplina nimo niya. Unsay tan-aw nimo niya, kaaway o higala? Oo, kana. Sa dihang imo siyang giyaw-yawan, narabayuban, pakapinan gyud balikas. Sa dihang imo siyang gibuy-buy, buy-buyo nimo, nga gadagko lang na inyong mga lawas. Sukad sa una, ako gigatima ninyo. Hangtod karon nga dagko na mo, mga dalaga na mo kulitaw. Ako lang ako'y magsigig panglimpyo din isbay, pagkawa niyo yung mga batasan. May pamambaboy ninyo, mabaligya paman. Kamo, mura mamog baboy, magsigig, lamog loko diya. Kana inigsulti nimo anak, unsay tan-aw nimo sa imong anak, kaaway o higala? O tanawa, hasta inyong anak, inyong awayon. O na, kaapan mo na ingong ko, sige, o disiplina na, ang gusto ni Kristo, higugmaon ginang kaaway. Unya kung nahigugma ka, dili ka makaako pag yaw-yaw sa imong gihigugma. Ako sa una, nakasuway man kog uyab, kasuway kog napo kabok akong nauyab. Sa tibok na akong kinabuhi before ko lisod sa seminaryo, napo kabok akong nauyab. Sugod kong panguyab, mga 15 years old ko, hangtod 31 years old. Kanapo ko kauyab, katulo ko gasit og minyo. Katong last 3 na ko nga uyab, murag na plano-planuhan gito na ako nga magminyo mi. Walang madayon. Og katong in love ba kay ko? Di jud ko kayaw-yaw eh. Pero naay panahon nga mag-away ang manag-uyab. Kanang panahon na hinawyaway to the max gina. Pero ang imong tratar anak nga maong higayon, unsa naman siya? Unsa man siya? Kaaway o higala? Kaaway.
Kaso lang, kay naama mo ipagbati, nang tag mga pila ka semana, tana, nibugnaw na. Kita na sad. Mga lumoy na sa kaigtingog. Nasa nang love you, mga miss you, labi na karon nanana ka ng cellphone, o man ang cellphone sa una, suwat-suwat man to. Kamo din yung mga tiwasonon, kay ba o ba na? Suwat-suwat to sa una. Napapalan akong edad ba, mga tiwasonon. Wa na cellphone ay, mga 1980s, wa pa na. Karon na ng cellphone, dali kayo, inikuan, inikauli na, text na yon, video call na yon, momomwa na yon, basta imo na ganin ang gihigugma, di jud ka kaakog istoryag bati. Bisan gani imong naong, dili bati, basta nahigugma ka. Mao na, ang pulong sa Ginoo, dali kay nato isalikway. O di man nato isalikway totally, at least partially. Sige, lain na sang pulong sa Ginoo. Aw na to, ganahan ba mo ani? Ang Ginoo nag-ingon, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Ang kalibutan nag-ingon, ang utang dapat bayaran. Kinsa ninyo din ang gusto kayo sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Tasa kamot. Nay usa. Kamong tanan, ganahan gi mo atong pulong sa kalibutan. Na akong ingon lagi, mga 95% ganahan kita sa pulong sa kalibutan. Sige, lain sa ni, basig mo, ganahan na mo ani. Ningon si Kristo, pasaylua ang nakasala kanimo og kapituan kapito. Ang kalibutan nag-ingon, katulo lang kay mag-abusar na. Inig humas katulo, piti na yon. Sige, kinsa ninyo din ang ganahan kay ng kapituan kapito nga magpasaylo. Tasa kamot. Nayoban, murag mag-ok-ok-ok ang kamot, no? Panalitan ron, og asawa ka, imong bana nakapangabit nagkalima, masuko ka, dili. Ayaw sa, kay kapituan, kapito pa man. Kanang kapituan, kapito, kamo na, 77 times, or pwede sa nag 70 times 7. Pero taas na kaitong 70 times 7, kana lang 77. Sa ato pa, kung nakapangabit siya kalima, kuwangan pag 72. Una pa ka pwedeng masuko. Kaya na ninyo, mga asawa. Kamo mga bana, kamo diya, basi ganahan san mo, kapituan kapito, pasabot ang inyong asawa, nakapanglaki nagkalima, mupasaylo mo. Mga naong ninyo diya, waik lang. Mike, di ka ninyo patio. Suway pa na, patio nila. Uy, naadi ko isulti ninyo. Ako na alarm ba ko karon? Last year ba? Karon, 18 years naman kus pagkapari, karong Hunyo mo, 19 years na kus pagkapari. Sa akong mga 16 katuig na pagkapari, gikas pag-orden ba? 16 years. Wa jud ko'y gitambagan nga bana nga nagpatambag nako tungod kay nasakpan niyang nangabit ang iyang asawa. In my first 16 years, mga asawa gi akong sigihagtambag kay nangabit ang ilang bana. Mao na ang akong topic sa una, magsigi ko gwali, moingon jud ko, kamong mga asawa, kung mangabit ng inyong bana, sige lang jud ko gana. Pero karon ako nang gipunan, kamusang mga bana, kung mangabit ng inyong asawa, nga naman, last year, 7 ka buok bana ang akong na tagaag counseling na naghilak kay ang ilang asawa nangabit. Last year. Karong tuiga,
last week of January, na nasa usa ka bana nga naghilak niadto na kus parokya kay nasakpan niya yang asawa nangabit. First week of middle of February, dol-dol pa mo pa'y paghumas Valentine's Day, na nasa usa ka bana online parishioner nga nagpatambag nako kay ang asawa gibiyaan siya mikuyog og laing laki. La, bantay-bantay mo mga bana. Kay mga asawa karon mga animal na sad. Ayaw mo kumpiyansa mga bana nga kamuray magsikreto-sikreto, kamao na sana sila. Kamao na mga animal. Nahimo na sa mga animal ng asawa. O sige. Ganahan mo na. Pulong sa Ginoo, pasayloag, kapitoan, kapito. Pulong sa kalibutan, katulo lang. 3 times lang. Patagma. Kay mag-abusar na. Hay may inyong sundo na. Katong kapitoan, kapito. Bahala mo diya. Akon. Kani, di man kayo ni siya lisod. Now na to. Sunod pa mo ani. Si Kristo nagingon, kung kamo mo trabaho, ayaw mo pangayo og suhol. Ang kalibutan nagingon, kung kamo mo trabaho, siguro nga minimum wage rate ang gihatag. O wa gani, ikihas duli. Pero ang si Kristo nagingon, kung kamo magtrabaho, ayaw na gid mo paningil og suhol. Kinsa may mo pabor dinhi nga kon mo trabaho, dili mangayog sweldo, tasa kamot. Kana sang ning isa, wasa na yung mga trabaho. Dihay kausa nga, nagsulti ko ani, dihay ni-comment ba, ni-comment in siya, kami pader, pwede di mo trabaho, nga way sweldo, kamo gani mga pare, di magay mo kamisa, o guwag yung stipend. Uwawan o na ko, katagaan sa ning buang-buang na ko eh. Adisat sa'yo na, magbarog-barog ka na dupa-dupa, iguman, wara. Pero di kinamayo ha, pulong nas Ginoo, kung kamo, mualagad, na siya laing version ningon siya, kining tanan nga inyong nadawat, gasa sa akong amahan. Kay nadawat man ninyo nga gasa, ipanghatag usab ninyo isip gasa. Kanang gasa, muhatag nga gasa, mga hindi kagbayad. Gift ba? Munang doon na tayo tema pagka 2020 ba to? 21, gifted to give. Muna, gigasahan ta, aron mang hatag. Sige. Aritas lain na sad. Katong giingon ni Kristo, kung gusto kang makasulod sa langit, nasa tiyang yun? Sana ko ni pagsulti. Kanang sogo ni Kristo, kung tamparoson ang imong pikas aping, masayang gingon, ipatamparosan ang pikas. Ang kalibutan na gingon, tamparoson gani ka, way sukod sa baos. So, nayusahay, ang iya, tamparos, ang imo, pusil. O nang ipamatay ng uban. Ang uban, ikiha, ipadugta sa prisuhan. Kay physical abuse na. Kinsa ninyong ganahan anang sugo sa Ginoo nga tamparuson imo pikas aping, ipatamparos lang pikas, ta sa kamot. Wa na. Karon, sige, basig ikapoy na mo,
Last na lang eh. Niingon si Kristo, bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa langit. Ang kalibutan nagingon, bulahan kamong mga dato, kay mainyo ang tanan ninyong gustong angkonon. Hay may ganahan ninyo. Hay may tawgo ninyong bulahan ang mahimong kabos o mahimong dato. Mahimong kabos? Ha? Kisay mo ingon, Pader, ganahan, muuyon ko anang giingon ni Kristo nga bulahan kamong mga kabos. Tasa kamot. Muuyon ba? Muuyon. Muuyon. Sige. Kisay ganahan nga, kisay mo ingon nga, Pader, supak ko anang giingon nga bulahan kamong mga kabos. Tasa kamot. Kamu na ingon ba? Nung sa may inyo. Agad-agad sa panahon. Ala, patay mo diya. Panalitan, imong silingan, nataktak sa trabaho ang bana. Ang asawa, nataptan og breast cancer stage 3. Ang anak, nisuyop. Niya human pagyod pagkadangtag mga pila ka buwan, nasunog pagyong balay. Unsay tawag nimo na? Bulahan o dimalas? Ha? Dimalas no? Oh. Pero si Kristo mo ipatanaw na bulahan. Nakay silingan 40 pobriha. Nakadawat o nakapalit og ticket sa loto. Nakadaog sa grand prize nga 400 million pesos. Unsay tawag nimo na? Bulahan o dimalas? Ha? Bulahan o dimalas? Bulahan ay. Stang sortiha. Stang bulahana. Ana. Pero ngano ka ang Ginoo niingon man bulahan kamong mga kabos. Ngano ka nga niingon man siya alaot kamong mga dato. Ana ato ng pamalandungan ron. Unsay mahitabo kung mosunod ta sa pulong sa Ginoo. Atong basahon padayon lang tagbasa ning John kay kanis John indot-indot ti pamalandungan. Unya na lang ng taod-taod ang uban. Kinsay laing lektor nga mobasa dire. Tanawa sa ninyo sa inyong cellphone. John chapter 15 verses 1 to 12. Kinsay mo basa, 1 to 17 di, pwede sa 1 to 17. Sige, are. John chapter 15 verses 1 to 17. Ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan, mao ang tigatiman. Putlo niyang tanan kong sanga, nga dili mamunga, ug pulongan niyang tanang sanga, nga mamunga, aron kini mahinlo, ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo, pinagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako, ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kon magpabilin kamo kanako. Sa mga usa ka sanga, dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako,
Ako diha kaniya, mamungag daghan, kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako, mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini ug itambog sa kalayo aron masunod. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini sa inyong pagpamungag daghan. Kapasidunggan ang akong amahan ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an. Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan, nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma, kung tumano ninyo ang akong mga sugo. Magpabilin kamo sa akong gugma, sa mga ako nagtuman sa mga sugo, sa akong amahan, ug magpabilin sa iyang gugma. Sultihan ko kamo ni aron mabatonan ninyo ang akong kalipay, ug mahigpit ang inyong kalipay. Kini mao ako sugo sa paghigugmaay, kamo sa mga akong nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo, dili ko na kamo tawgon nga akong sulugoon. Kay ang sulugoon, wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalo. Hinoon tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay sultihan ko kamo sa tanan nga nadungog ko, gikan sa akong amahan. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili o nagtudlo kaninyo, aron kamo manglakaw, ug mamunga ug bunga, nga mulungtad, busa ihatag kaninyo samahan, bisag unsay inyong pangayoon. Kini pinaagi sa akong ngalan. Salamat, sister. Taas-taas to itong gibasa. Murag nakatog ang uban. So, kanidi ang pulong sa Ginoo mga igsoon, mao ni ang hinungdan nga dili ta mahimulag. Matod pas Ginoo, ako ang punuan, kamo mga sanga. Kung magpabilin ang iyang pulong ngan hinato, kung atong higugmaon ang iyang pulong, dili ta malaksi sa punuan. Kaya ang sanga sa kahoy, kung makuha na nas punuan, unsa may mahitabo? Malaya, di na mamunga, niya pamuniton o isugnod. Pero kung magsigi kunutag, higugma sa iyang mga pulong, magpabilin tas punuan, unya mamunga taog, daghan, mga bunga nga mapahimuslan. Usay bunga, pero di mapahimuslan. Kanang bunga gyud nga mapahimuslan. Karon, balik tas example na to, ingos Kristo, higugmaa imong kaaway. Og masuko kas imong kaaway, unsay mahitabo? Mahimulag ta sa punuan. Unsay mahitabo ini kahimulag? Malaya. Unsa man ang laya? Uga. Uga. Dry ba? Dry. Laya. Tanawan ng tao nga daghag kontra. Ang naong, uga. Abantay mo? Sige, lingiyay mo tupad. Ing na tanawa kong naong, unsa man, uga o dili uga. Kay ang tao nga di gyud mangaway, ang naong niya gaan. Gaan o niya malipayon siya naong. Pero kanang na ang daghag kontra, ang naong kusmod. Muragit siya kanang
minatay nga naglakaw. Tanawa ng minatay, ang naong tanawa. Unsaon? Ana na minatay. Niya mo, piyong bagyong mata. Di man ka na mo tanaw. Lisod sa kayo, inigtanaw ni Mos minatay mo, bukang mata, ka smile. Mga dagan sa siguro ka na. Pero, ang tao lagi, nga di mo sunod sa Ginoo, muuga ang naong. Parihar sa kahoy, nga muuga, niya malaya. Unsa may bunga, nga gusto sa Ginoo nga makita. God is love. Di ba? Og nagpabilin ka sa Ginoo, ang imong bunga, mamunga ka og gugma. Mamunga gugma. Nya unsa may mahitabo mamunga ka gugma? Ang gugma tuburan sa kalipay. Ang taong nahigugma kanunay malipayon. Tanawa ang tao nga na-inlove. Pangita mong tao nga na-inlove nga nagsubo. Kanang magsiging ba? Naunsa man kayo? In love kay ko. Di na mo inaong sa in love, boy. Kanang na in love. Sigla kay nagnaw. Oh, magtagoy-tagoy, kanta-kanta. Niya, murag energetic kay na siya ba? Uy, naunsa ko ka diya. Secret. Isa na, na in love na na. Ana. At tanawan ninyo, kamo mga asawa, obserbahin inyong bana, ikabot ninyo, musigla ba ang naong? Ha? O luya? O sa magnaong inyong bana ba, kamo mga asawa rong na din eh. Kana ko no, imagine ko no, sa imong na-experience niya karong mga panahon na, unsa man iyang naong, anang malipayon, o naa ka? Og malipayon nga ni, na in love na nimo. In love na. Pero ikabot gani nimo, mapawong ganing naong. Muana ba? Yagwa kami, bay, musta, bay, nuta, dali, bay, ikabot mo. Wa na ma-in love nimo. Oh. Kung ang imo rong bana, pirming galuya, nyaway ka na mulihok-lihok, kana, wa na ma-in love. Nya sunod si mana, makita ni mo imong bana, energetic na kayo, nya happy na kayo, kung saan may pasabutan na in love sa silingan. Natingali bagong nakitaan sa silingan nga, na in lovean. Inyong mga anak, kamo mga ginikanan, kana inyong mga anak, inigabot ninyo sa balay, unsa magnaong inyong mga anak, malipayon, ngayon, ala, nanas mama, anak, mana? Ha? Basin no niya ba, inigabot ninyo, blitso na yung seryoso ba? Lululul. Tinarong na nga ito, na maghugas-hugas, na maglipos-ipos, na mamaong sa ilang mga cellphone, sa ilang computer. Kana, klaro kayo, ngawa na ma-in love nimo. Tanaw nila nimo, mura ka og laya. Oh. Ang imong impact ngadto nila dili lively. Ang saman, lifeless. Pero inigabot nimo mo aligre gani sila, mo aligre kana in love ka, in love sila, na ikaw agent of love ka, nagdakagugma. Ako bitaw, kada ginanako, ingon ani hatag og tok, daghan kayong mudugok, padir, picture, sige, picture. Anindot sa kay paminahon. Sige pa picture. Dihagod kausa nga, nitawag na yung pulis ang in charge sa katong akong gihatagan og tok. Kay porti namang daghana naggubot, tinamamada og badlong. Duha ka buk pulis ang niadto. Tensa, dadong sa nito spader ha. Gidako nga to sa VIP room kay ang mga tao dugok yung maayo kay magpa-picture. Pero wala sila masayod
iniguli na ko sa parokya, ang akong mga staff dito, kusmod kay mga naong igabot na ako. Mingaw kay sila. Wa gyud magpa-picture. Ultimo gud mga me, ako na ginanggi klaro ka na ganing murabag roll ba. Taas kay mong lamisa, ya, akong staff dito, regular na akong staff mga 20 kapi na, 22 pa na sila kabuok. Kana yung kuyog na ako ba sa parokya, 22. Nya plus na pagid mi nanang mga tigpanday, regular, tulo ka buok, di 25. Napagid mi tigbantay anang parking, nga 12 ka buok, pila na? Di na mo kaihap. O, ana. Anya, napagid mi regular nga kanantig garden, anang gamay yuta nga mong yabangan, akong gipatanuman para na ay mga utanon, duhasan na kabuok. Ay, nana. So, bay-ubay, kana lang yung 20. Ako ginanggi compulsory. Kada pamahaw, basta duty gani mo, magdungan tag pamahaw. Ana. Ay, naglingkod na ko na sa lamisa, og di pa kayo daghan ang manunga, ang unang manglingkod, adto ginang atusudahan. Bakante nini ang duol nako. Ang katong isog-isog, bore mo lingkod. Ang uban kasagaran gid adto ginasunahan na kung ano nga na mo magpundok ha. Di pa may lingkuranan. Si Kuan dia pa din, si Kuan dia. Adlok mo duol nako. Oh. Mo na nakita nako nga sa gawas sa layo murag ang ako tingaling impact gugma pero sa parokya yawa. Ay noon, gingon naman sa ng Kristo, ang propeta, dili yun dawaton sa kaugalingon niyang lungsod o sa iyang panimalay. Pero tinahod o pinangga kay siya sa laing mga lugar. Igsip lang sa iyang panimalay o sa iyang kaugalingong mga silingan. Pero unsa man gisukdanan nga kita nahigugma. Sa ako sang side, mao sa niyang gibati sa mga santos tingali og ni Kristo, kanabang magtan-aw ka sa imong kauban sa kinabuhi nga kanunay kang malipayon. Bahala nagsila di ganahan nimo, basta ikaw malipayon ka ngadto nila. Nga bisag ila kang dauton, ila kang likayan, ila kang insultuhon, ikaw malipayon ka, kanunay nga mudawat nila. Nanglitan, asawa ka, niya imong bana, at turigid siya malipay sa manok, sige siya hapyot sa manok, buntag o hapon, hapyot sa manok, niya ikaw asawa, wa na dyan ka mahapyod. Malipay ka, dili. Tawa lang ay. Imong bana, siging hapyod na ng Botellas Red Horse, siging kalak. Pero di yun kahapyod ni mo, saman, malipay ka, dili. Imong bana, sigilag, aligri kay mga barkada, ang katawa nila, manglapa sa tibok kalibutan, portiging kiyagit o katawa. Pero kamo naging magkuyog, hilong pas, matod pas istorya, hilong pas tirana. Usa ka ng tirana. Ana, malipay ka. Mayon kang dili, pasabot, wa ka magsunod sa gugma ni Kristo. Karon, unsaon man pagpasod ang pulong sa Ginoo nato. Unsaon pagpasulod? Bahaw mo? Wa? Sige. Ako mong pangutanon ha. Ang makatubag, malangit. Ang di mo tubag, malaya. Sige. Nahon na to diris tunga-tunga. Unsaon, pagpasulod ang pulong sa Ginoo nato. Sige. Kaya
Gugmao na tong kaaway. Iyar sa kong ginay siya, higugmaon na tong kaaway. Ay, lagi, di sana siya higugmaong kaaway. Kana bang, unsaong pagpasulod ba sa pulong sa Ginoo? Ikaw, Brad. Igugmaon ako kung kagalingon. Higugmaon, imo yung kaugalingon. Dito, higugmaong kaaway. Diri yan, higugmaong kaugalingon. Asa ka, magdaog na niron. Asa ni? Akare, sir, seryoso ni gamay na. Kuha pa der, magpaubos. Humility. Diya diri, humility. Kare kay, mo ni ga-imbitar na ako si BCCO. Magparaya ka, Father. Iparaya ni mo yung gagalingon mo. Iparaya ka na murag. Iparaya, di ako sabutan ng paraya. Unsa na paraya? Iparaya. Will ba murag ka nang pasaylo ka mo. Ihatag imong kagalingon. Dito magpaubos diri, magparaya. Paraya. Kani nga kugos og bata kay kani may gini sa ang pagpasulod ang pulong sa Ginoo. Ah. Kaning bana mahigugma ang gini sa asawa. Una, Padre, maginulsol sa mga kasalanan, then mag-ampo, mag-reflection, then buhaton puy-an ang pulong sa Ginoo. Okay. Ay kayo. Una ko no, maghinulsol gyud mga sala, nya magampo, nya mo na puy-an na ang pulong sa Ginoo. Ikaw, sister. Magbuhat sa patarong. Magbuhat sa matarong. O, sige, ato lang ng nawaton. Deusay kani. Taliko na po. Saon, pagpasulod ang pulong sa Ginoo. Puy-an nimo ang pulong sa Ginoo sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Puy-an ang pulong sa Ginoo matag adlaw sa kinabuhi. Makasadto da. Ngita tag. Ay, di isa siyang kamot si. Og ganang kuan pa og malita ka sa una, padula ka sa Ginoo, mo sabdi mo kinaiya. Wala po yan yung mga pulong sa Ginoo. Ang pagpuyo ko nos kuan kanang kinahanglan og maldita ka, imo na kuno ng usbon imong kamaldita. Kung magyaw-yaw ka sa una, karon mupatay na gyud ka. Adi. Dili, wag tangon ko no, higugma na. Sige. Kare lang. Ang poong pa daw day, ablihan ang imong kasing-kasing aron makasulod ang Ginoo sa imong dughan. Gikan sa iyang mga pulong ug sa atong mga buhat. Ablihan og kasing-kasing ko no. Kuaning iya kanang unsa tay tawagan ang kanang operasyon sa kasing bypass. Bypass operasyon niya. Di usay, unsa to? Nagsigig palit og slot, Father. Di asay na-addict sa slot. Okay, salamat. Addict sa slot ba? Wala mo kibaw, unsaon pag kuan, pasuod sa pulong sa Ginoo, gitudlo, ikaw, ni anak ka? Sir. Ako, aguanin akong balik, kay importante kay ni. Kinakusgan ko niyon. Pagtuon sa mga pulong through reading the Bible o papaminaw sa iyang mga pulong kay ang pulong sa Ginoo murag kutsilyo nga dai suwab nga musuhop sa imong kasing-kasing una-una ug mao na nahitabo nako. You know?
based on experience, magtuon ko no, niya, imong padutlo ng pulong sa Ginoo, kay hait ka ng pulong sa Ginoo, mura ko no na og duhay suwab. Dahil galain diri nga, pila ka buok ato rin doolon. Kaya mura galali sila. Perting taasa silang diskusyon. Kisa may inyong Speaker of the House. Kari. Ang pagpasulod sa pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi, magbuhat kag mayo sa imong isig katao, adili ka magpakasala og katong maluoy ka sa imong isig kaingon, kayo magsige maingon ka nga igsoon nimo ang imong kasingkaang pulong sa kasing-kasing, iguli sa inyo ha, wala kay silingan, wala lang gyapon na mahimo. Usa ato ang himuon sa pagpasulod sa pulong sa Ginoo, wag tangon nato ang atong mga kayugot, kapungot. Mao na bro. Ay, kanindot. Sige. Di ay giniisap ka ni mo inindot. Pader, duha ra akong tubag. Una, number 1, pagpaminaw. Ug ang ikaduha, pagtuman sa iyang kabubuton kung unsay atong napaminawan nga to kaniya. Mao ra to. Salamat, Father. Nindot kayo. Naamsa na, sugo sa ng Kristo. Ang maminaw sa akong pulong ug magtuman niini, adunay kinabuhing way katapusan. Okay. Ang inyong tubag, pulos gito, sakto. Atong pakpakan. Salamat kayo. Katong tanan nga nitubag, pwede na to sila mga mata eh. Kay sakto naman magtubag. Pero naigamayng kuwang, ato lang insaktuhon. Si Kristo nag-ingon, kung gusto mong mahimong akong tinunan, ang unag yung buhaton, dumti ang imong kaugalingon or isalikway ang imong kaugalingon. In English, deny yourself. Muna'y first nga buhaton. Parihanang, kani ba, kaning baso, apra ni God, kani, puno man is tubig, no? O punan ko ng tubig, musuod pa. Di na musuod. Puno man. Pero ako ning iyabo, niya maimti na, agday musuod, welcome kayo. So, dumti ang imong kaugalingon. Nya, unsa may mga butang nga dumta na to, nga part sa atong self. Ingon siya, biyai, o napagiban, dumti ang imong mama o papa. Yan, ingon siya. Oo, kadungo ka na. Dumti sad ang imong bana o imong asawa. Dumti sad ang imong anak. Dumti sad ang imong balay, ang imong kwarta, ang imong uma or panginabuhi. Mao nay pipila nga mga dumtanan, pero pa man na mausong cellphone, iapila lang sa nato, dumti imong cellphone, dumti imong sa pamilain. Hinamdo mo, katong dunay tao nga niingon, Lord, mukuyog ko nimo, pero ako sang ilubong akong papa, kay namatay. Unsay tubag ni Jesus? Pasagdi ng mga patay, nga mulubong sa ilang mga minatay. Ikaw, kuyog nako, o isangyaw ang maayong balita. Ana na? Diya sa tuy usa niingon, batanon ko na to? Lord, unsa may akong buhaton aron maangkon ako ang kinabuhing way katapusan, ang gingharian sa langit. Ingon siya, sayon raman, igugma ang Dios, ayaw pagsimbag laing Dios,
Ayaw pamakak, ayaw pangawat, ayaw pakighilawas, ayaw pagpatay. Honor your father and mother. Ana, empty na. So atos ang sudlag pulong sa Dios, ha? Nya, niingon dayon tong batanon, Lord, kanang tanan nimong gisulti, ako na nang gibuhat, sukad pa atong gamay pa kong bata, hangtod karon. Porting biliba ni Kristo, ingon dayos Kristo, og imo na nang gituman, usa na lay kuwang. Unsa man, Lord? Asa tiyang gisulti? Pauli sa inyo, ibaligya tong tanan nimong katigayunan, og ang halin, ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Og maangko nimo ang gingharian sa langit, nya balik dire, nya sunod nako. Nilakaw ko no ang batanon nga buutan nga lalaki, masulubon nga naman, kay di siya kabiya sa iyang bahandi, kay dato man siya kaayo. So biyaan gid sa tanan, empty yourself. Bakantiha gid na. Ayaw gyud butangi bisag gamay. O na ayaw higugmaa imong bana labaw sa pari. Higugmaa yung pari labaw sa imong bana. Ana na siya. Pasabot, magmisa ganing pare, ayaw pagsigtawag-tawag sa imong bana, ayaw pagsigig text-text, paminaws misa. Sa uban din nga magmisa, sige pag-text. No? Ang imong business, ayaw higugmaa labaw sa pare. O na inigmisa, ayaw na pagsigig text atong inyong mga i-deliver na na diyang isda, i-deliver na na diyang utanon. Ihato dyan itong kuhan ha, tag 50 biya itong kilo ato, ay itong pa-obsi ha. Sige pa kag text-text, niya samtang di adiri, sige og misa ang pare. Niya, inigabot na ra ba nga ting kulikta, ga-text lang yapon ka, mulakaw pa dyan ka, kay mutawag, wa na hinong kay nahuog sa kulikta. Basta mo kayo. Kansib sa tanimo. Ano ba? Napagiuban mo, dagan yun nga to. Dagan. Kay mo to bago sa, importante kay ni Pader, kay nangabot akong mga igsuon gikas abroad. Nya, wala ba'y makasugat sa airport, ako lang sang pa huwaton. Nya, nagmisa ang pare. Iya yung tawagan dito. O nasa diya. Nya, balik din nga rin. Tinarong na igana. Lasilas lang ka. Wala to'y nasod. Pagtubag pa lang nimo, pagtawag pa lang nimo dito, wa na yung musod nga pulong sa Ginoo. Ang imo na lang hunahuna, magsige na kaingon, kanusam ni mahuman ang walis pare, kanusam ni mahuman. Labi na ang pare, daghang announcement, ang atong project karon, kini atong project, kini mga bayaran, hasol sa ni pare, sa gadaghang basa na ninyang announcement, apam ni mahuman, kanusam ni mahuman. Wa kay ayo eh. Yan, sa pagsuot sa pulong sa Ginoo, nga, wa naman, puno man kay ka. Muna ingos Kristo, biyay gid sa tanan. Biyay gid. Nya, okay mo na, dili. Ilhan man na nimong namiya sa tanan, nya mo his recollection. Kaya nga naman, active gid na sila maminaw. Anayog, anayog. Pero kanang wa mo biya, igan his recollection, inig-explain sa speaker, dayon lag-ana. Agas pang laway. Luoy gistanan. Ang speaker din napagaw ng sinyagit. Siya ito, gaan. Napagiuban mo, nga pag yun. May kayong sudlag, ok ang kuhan ba? Ba? Nganong di man ka interested diri? Nganong magduka man ka diri? Kaya nga mong una-una, puno. Di na mo entertain. Ang imong kasing-kasing, puno. Di na mo entertain.
Unya kayang gisulti diri, wa man, di naman kasod. Di na sad kasod diri, matuog na lang ka. Matuog ka. Tanawa inig human og recollection, inig linibakay, hastang sigahak mata. Ngano mo ano? Hibaw ka, katupari ang speaker, so, natoy anak, na yan ang daan pag yung kuwato, sige hisgotan ang naang bayro nun. Kusuki ka mo tubay, hangtod kadlaon, nga naman, usaygon, malimta ni mo imong gilungag, basta linibakay na. Kaya nga naman, pulong sa kalibutan. Pulong sa kalibutan. Ganahan kay kag pulong sa kalibutan. Kapoy kay nang pulong sa Ginoo. Pero, kinsa may naghatag og tinuod nga kalipay, ang pulong sa Ginoo. So ayo, orli eros inyo, baligya ang tanan nimong katigayunan. Nya ang halin, ihatag nga tos mga kabos, ngari, ihatag din ni simbahan. Di ba? Inighatag nimong father, ang smile ni father, akbot ko na dali. Hey, praise the Lord, praise the Lord. Siya. Labi nag-ilaho sa nimo nga to nako, palit sa kagslat, ka na. Ana sa ka dito'y puntos. Ighuman na, malipayon na kay ka. Bisan pag masunog inyong balay, malipayon kay ka. Ang imo ra yung isulti kanunay, nananako ang Ginoo. Hala day, nasunog inyong balay. Diyan naman si Lord dire. Imong anak day, gipatay. Ana naman si Lord dire. Nga, si Lord na may mo take care ato. Ana ra ka. Muna si Maria, kay ang pulong sa Ginoo, iya mang gidawat, iyang gipuy-an, gani nagpakasulugoon siya sa pulong sa Ginoo. Sa dihang gibitay ang iyang anak sa krus, si Maria wa gyud masuko. Relax siya bisag gahilak. Relax kay wa magkisi-kisi. Wa maratol. Sa nagtan-aw siya siyang anak, nagipunayag kulata, gibitay pagid sa cross, gisigihag bugal-bugal. Igo ra siyang nihilak, pero wa masuko. Pasabot, ang iyang kasing-kasing, wa gyud masudli og lain. Love ra gyud, gugma, pulong sa Dios nga nag-ingon, paghigugma ay kamo, samas akong paghigugma kaninyo. Kanindot anak. Ano bang imong silingan, kawato ng inyong butang kay manuyupay kay inyong silingan, kanya mangawat sa inyo, relax na kay kang magtanaw niya? No? Di ka ganahan na? Ngayon nag-agis kawatan, mo smile na ka, mingo na ka, namahaw na ka dong. Ayan siya, wap amam ko to mahalin. Ang imong laptop ba, ngayang ikawat, wap mahalin. Ang ikaon sa diri. Kaon sa kanon. Awa na ka na ni sikat nga istorya ni Bishop Chupilo Kamomot. Katubang kawatan ngayang nasakpan. Nya mo ambak na unta sa bintana. Relax kay Bishop, uy, dong, ay ambak diha. Nangawat kay ka para mabuhi, nya mo ambak na nung ka, lawom ba yan na diha? Dito masikan pro sa kumbintos karkar. Ambak ka diha, og maguna imong patay gyud ka. O maguna imong tiil, balik gilang imong tiil. Ngari-ngari, ari agis hagdanan. Nga to hagdanan. Istorya-istoryahan pa ko nung bisyap, kay mga alauna mas kadlaon. Ingon-ingon pa ko nung bisyap, nakapainit na ka. Nya, wag yun bawi katubang putos nga kulikta ba, wag yun bawi ang bisyap. Nakapainit na ka. Itubag sa kunong kawatan, pero katap-tap ang kawatan o aning t-shirt ba? Yang naong, kanirang mata pakita, nakapainit na ka, wapabisyap, nga risa, pangapisa dire, kay bugnaw ra ba kayo panahon, ngapi na, dito na nangapi, kaya istorya sa Nis Madri, waso kibaw tinuod ba ni? Kibaw tinuod ba? Istorya raman sa Tus Madri, basi gipakapinan ra sa to, pero ako lang sa ding pakapinan. Nga ko na bisyap. Nganong nangawat man ka, nga sala man ang pagpangawat. Iyon, kunong kawatan, Bishop, nga ako man kong mama, operahanan, na siya'y tumor sa iyang suso, niya, suso ba ito? Asa ito na bita? Gipaanda mi sa doktor og mga 40,000.
Bisag diin ako sa ako mga igagaw mama, igsuong mama, nga mga arang-arang pagkabutang, wa ginihatag. Munang nakaunahon ako diri simbahan, pagpangawat. E nga nung nakadumduman sad ka dito, nga naaman isod sa simbahan. Wa na dyan ko nung kapugong ang kawatan, kay may mga kaisbisya po istorya, nihila ko no. Niya gitangtang to niyang iyang tong baat dire. Usa di sa iyang mga sakristan. Na mga sakristan niya nga mga elders, nga mga sakristan ba, usa di ay, uy, dong ikaw mo rin nilo. Ana, hilak. Sa sige, kana ganing, kana rabang imong gikawat, kana imong nakuha ng kwarta, 30,000 rana, para nas pag-repair sa atong kumbinto. Niya 40 man ka inyong kinahanglan, ala dadaw sana, iparsyal na dito, niya sunod adlaw, balik din kay mangita kog 10,000. Nang kana, siya nga gikawatan, mao pag maghago pangita og 10,000 para makumplito tong 40,000 nga gipangayos doktor. Kamo inana mo. Ako di sa ko nagpuspusan di kade. Wang buha ka perti na kong baligya ning slot niya imo la palibot kawato. Og ako tingali, karon kay nakahibaw na kong bisyap ngayang ingon ana, aw posible sa tingin kong moingon ana. Pero di sa iyo noy. Auto sukad ato kuno katong sa kristana, wan agid mo undang og serve sa simbahan. Yan ingos bishop ay nagyog pangawat, pangayo, kayang sugo sa Ginoo, pangayo, o kamo paghahatagan. Pangayo dong, aron kahatagan, ayaw pangawat, kay makapaimpirno na nimo. O, kanindot ana, no? Igolero nimo sa inyo, gilungkab inyong balay, nga nasakpan nimong kawatan, gapasan as inyong TV, flat screen, o para ba mahumagdata. Ang saban, imong kasabaan, o imong pasnakon. Ha? Oy, mga buangon kita sa tanan. Nganong si Bishop, nganong si Mama Mary, ngano nga si San Agustin, ug ang tanan pang mga santos, sama ni San Roque, nganong relax raman sila kung tikasan, dauton sa ilang isig katao. Kaya ang ilang kasing-kasing na puno sa pulong sa Ginoo. Puno. Sama sa tubig nga puno, yung baso nga puno, kung ang atong kasing-kasing puno sa pulong sa Ginoo, din ana makasud ang mga dautan. Kanang bana, puno ang imong kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Bisan pag magbilangkad-bilangkad ng silingan nga puti kay paa, din adyo ka ma-impress ana. Adto ra ka magsigig tutok si mong asawa nga kuyos na kayo. Nga naman, kayang pulong sa Ginoo gaingon man, pili ginang makaluwas, likay nang makapaimpirno. Igtanaan ni mo perting ninduta, ikakayay, impirno na ni. Aray ko aring perting batia, kay kani padung nis langit. Kay ang daan sa langit, sigpit og lisod. O, di ba? Way lami. Pero ang daan sa impirno, lapad og sayon. O, di ba? Lami. Kanunay. O na, kamao na kang mupili sa mga butang nga imong tanahon. Mao sa nang pari. Ang pari nga masudlan og pulong sa Ginoo ang kasing-kasing, bisan pagpurting daghanas kolekta, din agid na siya ma-impress anang kwarta. Oh. Katunga na lang yung isuot sa bulsa. No? Na aday gyapon. Dili, di na yun. Sama sa gibuhat nila ni Bishop Chupilo Kamumot, nga ipanghatag yun ang tanan. Hatag. Ang katugong kunong iyang, sana, sing-sing, mahalin man na, og katong iya kunong cross din mahalin man na, ang maprinda, pirmi lang itong mawadag sing-singoy. Umaingon dayo na kuno si Cardinal Vidal, katos Cardinal Vidal ba, mamutitig salbar niya. Bishop, saan na yung pontifical ring mo?
Mukatawa sa kunos bishop. Katawa ba? Maingon sa kuno tong sekretary ni Cardinal. Tuananas mga kabus, Your Eminence. Inggan din siya. Asa man ang kabus na nagkupot sa imong katong ring. Maingon sa kuno si bishop. To as imluelier. Wato na si imluelier. Suguan din atong Cardinal Vidal. Ipalukat dito. Iuli. Sa loob na sad. Di na dangatag mga 5 kabuwan, mawa na sana. Kaya kung mahurot ang iyang kwartag, siging hatag, kato mga kolekta, siging hatag, o mahurot na ang tanan nga iyang makwartahan siyang kaugalingon, iya ginang iprinda, kay ihatag yapon ngadtos mga kabos. Monsignor Binghay, aning Monsignor Binghay, adto siya namos bukid, kay naparis-pris pa na namo sa Guadalupe, Batanon pa kuwato. Murag seminarista pas Monsignor Binghay, nakakuyog siya ni Padre Kamomot, ngadtos bukid, kay mulakaw mang itog bukid, suroy ang mga kapilya, mga balay. Mula na magdaas kulikta, niya ka na mga pobre, taga-akwarta, pagdahin na nilang uli, naagi man sila sanggutan, ang manananggot, porting buslutunag purol. Ingon ko na dayon si Tapos bisya pa, Padre Kamumot pa to si ato, Batanon pa siyang pare. Ingon, uy, manoy, wa juga kailis anang imong purol, nga porti naman ang buslutuna. Ingon din, sa may ilis ani Padre nga, ang ako ganing dawaton nga suka, lisod magkahalin, usahay na sad, unay-unayo na sa namog inom, ang tuba, ang lisod na masagog paningil, nga siging tungtong aning palwas lubi, then kuang yung lubot, nga buslot. So, kaya wa na may ikahatag, si kuno hikap-hikap, giingnan kuno si, ang katugkuyog niya mga katikista, na mo'y gamayng kwarta diha, kaya atong ihatag, ako lasang huwaman, manghuwam siya ba, kaya ihatag, Padre, wag imida din kwarta Padre. Ang katikista sa dato, gauna-una sa to, ayay, mubayad ba ka ni Paria? Hangol na ba sa ning katikista o sa hayog kwarta? Wagin nga ni Padre. So, ang gibuhat ko no ni Padre Kamumot, kay gasutana mo siya, gihubo yung karsunis. Hubo yung karsunis, gihatag siya, o parihara matag sukod noy, imo na lang ni, putli lang niya na yung kawan para mailis-ilisan na imong purol. Awa, nakato na lang iyang pruntong na hibilin. Nyaga, sutana man po siya. Hatag. Ako di ko kahimo anay. Karon og nailisod kayo nya ako ni hubuon ako karsunis, di ba daw? Na emptying, self-emptying. Nya sudli Ginoo. Pasabot, ayaw na pagsigig hunahuna ang imong standards. Ayaw na pagsigig paningkamot ng imong mga pangandoy mauimog yung tumanon. Sudlig Ginoo. Ang Ginoo na'y mo patuman anang imong pangandoy. Sa dihang na eskwela ko elementary bugo kay Kustanan. Gikas grade 1 ngadtos grade 4 sige lang ko kasiro. Nya maglakaw mami og 3 kilometro. Padaw nga rin sa eskwelahas na po, niya balik sa nga tos kahugan, wa may karsada, lakaw. Kapoy, kay pasan og zero. Kamo, ganahan mong pasag zero? Kapoy. Ato pagka, barkada man ko sa akong maguwang laki, otros ang bugo, grade 4 siya, grade 3 ko. Pag humangit sa school year, ingon ako maguwang, undang na ko, mama sad, supportive makis mama basta mo undang. Kay, man sa interest mama mag-eskwela, kay siya sad, tulura man siya kabuwan sa grade 1, i-graduate naman. Si Papa, usa ka simanas grade 1, nahuma na sad siya, pero interesado sa Papa mo eskwela. Gilatos las among lolo, kay di pa eskwelahon, hapit ko no siya mamatay sa latos, punto ni undang. Si Mama sad, di yun gustong mo eskwela, eskwelahon, namugno dito sa eskwelahan, pertibang maldita ha. Ang maestra, ni uwang niya, gipaak pag iniyang bukton sa maestra, awa na, na-kick out. Ito, gipaundang dayon mi. Ako, eskwela ko grade 4, paghuman, undang sa ko.
Kadami sa kong maguwang dito. Na-member mami sa Legion of Mary. Kanang Legion of Mary, kailan mo? Legion of Mary? O, magsigig nag-meeting. Niya, magsigig pamalandong sa kinabuhi ni Maria. Pag humas duha ka tuig na kong inundang, sige kong atin sa Legion of Mary, magrosaryo na ko kada gabi. Ambot, nabdasig man kong balik og eskwela. Wa ko kahibaw, akong mama, akong papa, wa mag-ingon eskwela. Balik kong eskwela. Abi na kong bright na ko, grade 5. Eskwela ko grade 5, 14 akong edad, grade 5. Sos, exam na yun with mathematics, 1 to 100, addition, 0 lang yapon ko. Sos, nihilak na ko ato. Sa una mo, katawa man kong masiro katong grade 4 pa ko. Pagka grade 5, nihilak na ko. Anak ko sa Ginoo Lord. Pagkabugo ginako. Yang ano man nga, imo man kong dasigon pag-eskwela. Na siya magsigingon sa kong una-una, sige lang ko, eskwela lang. Mupasar na bitaw ka na, basta magbinuotan ka. Kay elementary, public school man, mupasar man dyan ka, basta magsige lang kag-adto. Mo to, pakopyahon, bati gyapon kay kog kinopyahan, hinay kayo, hantun, mapapas lang tong kopyahonon, di ko kapas. Zero na sang notebook, kay dili kumpleto. Nyari sa mga quizzes, mga exam, 1 to 100, lipay na kayo kuha kog 20. 20 akong kuha, lipay kay kuha na. Ang gibuhat sa akong maestra, gibutang na lang ko nila sa garden. Dito sa garden ba? Hapit, tanang oras na ko eskwelahan, tuas garden. Siging himog, mga koral, magpapa dito sa mga paluya, kalbasa, mananom. Garden yun. Graduate ko grade 6, siging atos garden. Pag humas school year, nindot kay mi garden, gi-awardan pa kog ribbon. Ibaw mo sa akong ribbon. First time gito kasaka kog stage. Pagka grade 6, akong ribbon kay wa matod pang mama, wa mamos, wa mabis. Naman ang most, no? Most. Ang mama na kay most man na ilang pronunciation na. Ang ako, wa mamos, wa mabis. Wa mabis, wa. Ang akong ribbon kay Carpenter of the Year. Pero tanawag yung gunsay na hitabo. Tungod atong ribbon, nga gitaon nako, nadasit kong eskwela. Nya, di man ko kasunod abiliana. Mura man ay public sa una. Diri ko si IT. Napugos kinakos mama nga mo eskwela ko. Mama, porti balibad, kuhagi kwarta. Bayranan man si IT. Abya ko si IT. Kanang sa Nicolas, si Bahan, hindi pa man tong si IT aning may gotong, kada si Padilla. Mudali-dali kong paniod to, magrosaryo ko, anha diya sa may sa Nicolas, una pa mubalik ngadto sa CIT ini kahapon nga klase. Magrosaryo ko diya, kaon ko sa tabuan, dahatong akong baon nga mais nga bugas, niya tunga nga dugo-dugo, pakapinandig sabaw, katong Lariosa, natin Lariosa diya nga kananak. Dewa tabuan ba? Sulod. Nasuki ito na ako Lariosa. Akong hangyo sa Ginoo, nako, motuo jud ko, mahal nga birhin, nga wagi imposibles Ginoo. Kaning akong kabugo, lisuala ni akong utok. Gikan sa bugo, ibutang las makapasar. Ay lang sa nang bright kay, lain sa kay paminahon. Himua lang nga makapasar. Ano ba, tuyok ka lang ba? Ana. Tinuod yun gituyok yun sa Ginoo. Kaya ngiyar sang lamdag na ko, pagtuon, di tuon ko. Sus, inigtuon ako, niguman ako basa, inigbarog na ako, malimot magkustanan. Wala dyan ko yung mahinumduman. Ingo sa, muna mo sa mahinom ako, balik og tuon. Balik sa kog tuon.
hangtod kalima na ko basa-basahon ang katong among assignment nga basahonon. Una pa dunay musud-sud sa akong utok. Ana, moto magtuon ko alas 7 gabi or alas 6 gabi hangtod mga alas 9. Matugog alas 9, labing dugay, mata na sa kog alas 3 kadlawon. Tuon na sa ko anak kutob alas 5. Ikalas 5 ato na ko sapa sa may sandayong, di man ko gapuyo. Maghimog tabay, maligo, humanasad, kalas 6:30, sirit na nga to sa eskwelahan. Ngayon, uli na ko ikahapon, kasagaran, maglakaw. Lakaw na na ako ikastabuan nga to padong sa Guadalupe, kaya ron kadaginot spliti. Siguroon lang ang padong sa eskwelahan, aron di malihit. Nana, akong suga, kandila, dito sa Sandayong, akong sudan, kasagaran, luya o gasin. Ano na nana? Adi mong to? Ngayon, ikatapos, ikadomingo, Sabado, ikasabado, way klase, ulis bukid, mamakyaw ka ng gunahon, o naipuston ang mangga, mamutos, o mangga, para lang yun na ako'y mabaon-baon. Kanang summer, taas mo na, hinuigo ay ginagputos mangga nga to, aron dako ko og ma-income, makapalit na sa bagong parisan sa pulo, karsones o sapatos. Pero sa gibuhat sa Ginoo, pag first grading, first year, na-appeal dayon ko top 10 sa among classroom. Top number 3. Sus, dito sa elementary, ang gisulti sa ako mga classmate, Siano, Bugo, Dakugo, Waisod. Muna ilang sulti nako. Anad naman sa kuana. Pag-abot na diri sa high school, ang tawag kay apelido naman, Ubod. Ubod. Hala, si Ubod ka bright. Tawagan ako nilag Ubod ng Talino. Nya, sa overall, gipost mo sa itong top 40 students, ika-number 37 ko ato sa overall. Nya, pag second grading, number 2 ko sa among classroom, ika-number 21 ko sa overall. Nya, pag third grading, number 13 ako sa overall. Pag fourth grading, na-appeal na ko sa top 10. Dito na ko sa number 7. Overall na. Iya lagi. Anong mo malipay? Di mo mutuo, no? Sas ka klaro. Ato, ni-graduate ko diha, CIT, 5th honor ko. Nga ako pag yun na wing commander sa CIT, kauyab yung dagan-dagan. O na siya. Pag college, diha ko si CCC, commerce, accounting. So, graduate sa ko diha, magna cum laude. Ako pag yung gi-awardan sa leadership kay sa Supreme Student Government. Kami to mo'y leader, ako mo'y pinaka-head. Na, nindot no? O nang kaingon sila na bright, si Siano, nga kabugo ato. Ako mga classmate ba? Dito sa elementary. Buot ay mos Ginoo. Unsa may point din pasudla ang Ginoo, mabungahon ka. Unsa may bunga? Kadto sa imong mga pangandoy. Sobra pa. Akong pangandoy, mo graduate ko og kurso. Wa ko mangandoy nga mahimo kong magna cum laude. Kay di man ko kamawa, di man ko kaabot ana. Pero naabot. Nya pag trabaho na ko Land Bank, nag-acting na ko diya, sugod ko October 1987, clerk, clearing distributing clerk. Pagka mga 1993, na officer na ko sa Loans Division. Pagka 1994, nahimo na kong acting assistant branch manager. Niresign dayon ko. Pagka 1995, suod kong seminaryo. Wadyo ko magunahuna nga mapari ko. Ako una, minyo. Katulo lagi ko nag-sit og minyo. Wadyo ko yung nahuna ni magpari. Ganahan dyo kong mutilaw ang inyong natilawan. Nga, karon nagmahay-mahay na mo.
Ato, karon nahimo na kong pari. Wa jud ko magtuo nga mapari. Ang Ginoo mo ay nagpabungan ing tanan. Usa ra gi akong gi batunan. Pasudlon ang Ginoo. Ya unsa man ako rong gi usa gid sa gi-highlight nako. Ako yung padayonon pagpuyo kadtong akong kakabus sa nag-eskwela pa kog high school. Motoy akong benchmark sa akong pagkatao. Adigyo ko mutigom og kwarta para sa akong kaugalingon. Kinahanglan magpabilin kong kabos. Nya kay magpabilin man kong kabos, ipanghatag according to the will of God. Ano diharo na assign ko sa prisuhan 5 years. Naka-benefit yung prisuhan. Kanang CPDRC, nakahatag ko diha og 4 ka buok tents og 1,000 ka mga lingkuranan kay daghan man kay na sila diha manimba. Nya kanang Cebu City Jail, 2 ka tents o niya 500 ka lingkuranan kanang monoblock. O ang uban pa mga jails, Talisay, Mandawi, Lapu-Lapu, abot pa ko ngadto sa South, Karkar, Naga, Toledo, sa Norte sad, Bugo, Danao, Bugo, Bantayan Island, Midilin. Kanay na ba? Suruyon ginanako, Minglanilla, niya panghatagan o unsay mahatag. Unsa man tong kuana? Unsa man to siyang buhata? Unsa to? Mao na to ang ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Unsa may resulta? Porting daghanang kwarta ni sulod sa akong mga kamot. Na daghan kay ni kwarta. Karon anak ko sa parokya, sugod atong August 2019, August 6, 2019. Nanak ko sa San Vicente Ferrer. Pagka March 2020, COVID, lockdown tanan. Wa na'y kuan, wa na'y misa. Ang ako ditong parokya, nag-renovate ko. Kay pag-abot na ako, bisag bago pa ang simbahan, tungod tingali kay gidali-dali og himo, aron mapaspas, ang mga tiles, 70% sa tiles, nangaukab. Ang atop sad, nangabali, tinga ito, gipangtaya na, sige na sang agas, muna makisami, nagipanghala pra po ng mga hardiflix, ng liki na nagbitay ng uban, padung na mahog. Ato, ang kurente, wasay klarong kurente, sige ka trip off, daghan yung buhatonon. Nga gamay kayong simbahan, gamay sa kayong yuta. Ang tibok palibot sa simbahan, why finishing? Inikusog sa uwan, manglusot ang tubig, aning mga kilid, kay musuhod ang tubig ba? Nana, ato, project, unahong atop, human, rewiring. Sugod mi o last week of January 2020. Naama sa ningon, sige pa din, amo ning usban ning atop. Nya, rewiring. Nya, pay later na lang kuno. Ato, solicitation. So, wamang gyoy, kuan. Wamang gyoy, nibalik nga solicitation na yun. Huwat-huwat lang sa ko. Si Arugay mo balik. Mga almost 500 gito ka solicitation sa among panghatag. Huwag inibalik. Pagka mga first week of March, na inibalik. Niabot og mga 500,000. Igo na sang gilamoy sa bayronon. Kaya niabot na mag almost 3 million among bayronon. Di, huwat na sa taglain. So, mo declare bitaw ang simbahan pagka March 18 nga wa na'y misa. Nya ang among simbahan,
napuno na sa scaffolding kay katrabaho sa paguba sa Kisame. Nilingkod ko atubangan sa simbahan ba pagka mga March 19 nga wa naging misa. Galingkod ko ingon ko San Vicente Ferrer may patron. Unsa man ning simbahan nimo? Scaffolding forever. Kaya wa naman. Lockdown naman. Wa na siguro kanus apat ta makabalik. Wa na say siguro kato mga solicitation mamalik pa to. Nya di sa ko hiligan ning social media. Nya kay giingon naman gyud nga online ang misa. Wa man say internet sa amo kay wa pa may kuan kana na ang fiber. Nya dead spot kuno ng among lugar. Hantod karon hinay kay globe, hinay kayo ang smart. Sao man ani ha? I-record lang. Ingnan ako akong mga IT, mga youth ba. Pwede ninyo day i-record ang misa niya atong i-upload. Pwede ra pa der. Ana, mo to gahimog Facebook account, gahimo sa dog YouTube channel. Ila ko ang videohan, i-upload, mangita sila internet nga kusog-kusog. I-upload. Pagka mga tunga-tunga sa Abril, ingon sila, Pader, daghan na ra ba kag subscriber? Nakopila na may subscriber. Abi na kung saan ang subscriber. Siya, sa YouTube ko, no? Abot na ko nog mga 3,000. Niya pag kami, niabot na mga 7,000. Pagka June, abot na mga 10,000. Niya ingon dahil ang among finance. Orag lamdag sa Ginoo ba? I-announce pa dir ang atong project. Basin pag naaday manghatag. Nakuasa na ko i-announce sa imong misa. O to, announce na ko. Uy, na may daghan tinuod nga ng hatag. Pahimus lang na yun. Sige na kong announce. Hangtod karon pagka April 2021, murag 1 year ba, sukad miga online. Nakadawat na kog mga 25 million na donations. Nahuman among simbahan, atok, tanan, kapamalit pa kog yuta diri sa kilid, na bag-o gitanan. Pagka mga May or June, adirigis July 2021, kompleto na ang interior sa simbahan. Napay expansion, nakahimog opisina, mga worth to, mga 25 million kapin. Di ko kato. Nganoan? Wag yun. Di isa ko hilig og social media. O karon hinon, daghan naman nun kayo mutanaw og social media. Morning naabot ko ron din eh. Morning napagaw sa go. Pero sagdi lang kay mahalinan mangyapog slat. Na para di sa simbahan. Kining tanan, akong gisgutan, mao kini ang mga bunga sa usa ka tawo nga maningkamot pagpasulod sa Ginoo sa iyang kinabuhi niya sundon ang gustos Ginoo. Usa ra gyud, empty yourself. Pagbiya na kus amo, si Papa paralyzed, half body paralyzed. Akong maguwang paralyzed. Si Papa 1989 paralyzed. Ang akong maguwang 1992, ako mao'y breadwinner. Gi-inspired ko sa Ginoo nga musud og seminaryo March 1994. Pagka June 1995 ni sud ko. Si Papa ra ang ni reklamo ingon siya, kinsa may mupakaon namo nga ikaw man roy among gisaligan. Nako, God will provide. Amo to pagka August, sud ko og June 1995. Pagka August, patay des Papa. God will provide. Dito na tulog Papa sa langit, sige na tulog kaon dito. Di na to paralyzed. Naman na to, katura man say namatay. The rest, buhi pa man, hantod ko na ordain. Akong mama, namatay 2011, na ordain ko og 2004. So nakapahimos pas mamas akong kulikta og mga 7 years siguro.
Mo to namatay sa diabetes, sige magkaon ka. Daghang ing kolekta, daghan pa kay offer. Sige. Pakaon nga tong mama, patay lagi. Wow, matay sa gutom oy. Patay sa kaon. Lisod tong pagbiya nako. Mura ko gaputol og upat kadagkong kadina. Nagdinay ko ba og upat kadagko kayong mga butang. Una, ang akong uyab magminyo na untami 1995. Nindot kay mong relationship. Mura to siya og the summary of all women nga akong na engaged. Buutan, Diyos nun, responsable, niya naagi moral stand, ligon. Nindot siya kaya mong relationship. Puro sa mi nag-serve simbahan. Lisod kay biyaan. Ikaduha, ang akong pamilya. Ako'y breadwinner. Papa nako paralyzed. Maguwang nako paralyzed. Pobre kay mi. Ako'y gisaligan. Niya akong biyaan. Lisod ay. Sunod. Ang akong trabaho sa bangko. Gasugod ko clerk. Kadto, ga-acting na ko assistant branch manager. Assuring na kaito for my career. Biyaan, isod kayo. Sa simbahan, active kay ko simbas Guadalupe. Sinaligan kay ko sa Legion of Mary, choir, sa kaniniang BBS, sa kaning pastoral council, naadyo ko dito. Nya, biyaan, lisod kayo eh. Pero ako kining gibiyaan tanan. Sod kong seminaryo, nga matod pa sa akong uyuan, nayabag na ka. Musod ka ng way siguro, biyaan ini mong siguro. Siguro na ning ma-officer na ka, hangtod mamatay ka, imong mga anak, assured ani, musod ka ng seminaryo nga way siguro. Ani sod yung kong seminaryo. Pagmisa na ko, ang ako sang uyuan nga nagtawag na ko, nayabag na ko, ani amin raman sa sakong kamot. Sige mo sa gingon nga, proud kay minimo pa dir, proud. Ako una-una na, kaya biya ni mo tamparuson. Nganla lang ko ni mo sa una ko ay siguro, nabuang na ba ko? Kaya musunod ko tas Ginoo, nganla tagbuang oy. Nganla tagbuang. Pero sagdi lang, matod pa ni San Pablo, ang kabuang sa Ginoo, labaw kaayo kaysa kaalam sa tao. Ang kaalam sa tao, usa lang kabinuang sa matas Ginoo. Muna kung pasudlo na to ang pulong sa Ginoo, gamito na to ang pulong sa Ginoo, puy-an na to ang pulong sa Ginoo, sa sinugdanan mo tagbuang, pero sa katapusan, nganlan kita nila og maalamon, sakto gidiay. Muna kung kulatahon ka sa imong bana, ayaw yung biya, ingnon ka, nabuang ka, magpakulata ka, nayabag ka diya. Nya na din, sogo nis Ginoo. Awa, di ba, mga lubo na imong ipon. Ingnon ka sa imong ginikanan, mauna na. Nayabag na ka. Sa magpakabatay ka ng way alamag ni mong bana, sigilag suyop, sigilag pangulata, nayabag na ka diya, nabugo na ka. Ingnan na yun, bright tingali ko, pero sogo mas Ginoo. Tanawa. Di ba? Mabot yung panahon nga mamatay ka. Ikamatay ni mo, kumplito na kagipon dito. Ilisan mo na. Ilisan na sa Ginoo eh. Kanang imo mga naong nga nangahiwi, tungod sa kulata, at tarong na kayo na dito. Iyam ng tarungon tanan. Yamaw na to ang kinabuhi nga tinud-anay. Pero sa tinud-anay lang sad, samtang ni apakas kalibutan, matagamtaman nimo ang dili ma-imagine nga mga kalampusan. Look at Santa Monica, inahan ni San Agustin. Si San Agustin maunay usanis mga bunga ni San Agustin. Buangon kay na si Agustin. Iya sa ginanggiangkon. Pero ang paghigugma ni Monica, ang pagsunod ni Santa Monica sa Ginoo, nitakod sa iyang anak. Ang iyang anak na nakod og daghan kayo. Hangtod karon na nindot na kayong simbahan tungod ni San Agustin.
Sila man ni mga pari. Ari pa kag unahan, basilika, hasta nagkuas kulikta. Ano basilika? Tungod ng San Agustin. Nagko ay kulikta, basilika. Diha? O mo kibaw? Nagko nagkulikta. Nawa na ka ng inig nobina. Kana lang nobina sa senior ba? Ang mga nangulikta, magsangki, igoy. Gana. Purti pag yung daghana. Gana nga doon ako. Wow ko kasuway sa amo nga nagsangki, ang guwan. Diyan raw kita. Tungod ang San Agustin. Agustin yan na sila diha. Anya, naday nagdahom. Nakatong Agustin nga di mo tuo Ginoo. Mahimong usa ka dakong santo sa atong sibahan. Tungod to ni Monica nagipasod ang pulong sa Ginoo. Gihigugmang yang anak, wa kasabi, wa yaw-yawi. Gihilakan lang, giampuan, na usab ang dughan ni Agustin. Nakaingon ko San Agustin, my heart, sa to? Has been restless until it rests on you. Late have I found you, Lord. But, kung sa may pagkakita niya sa Ginoo, kakita siya rest, katagbak. Sige, magmisa pa man tingita karon no? Manimba pa mo? Ha? Panguli na lang ka mo. Bitaw, sige, mag-prepare tas misa, siguro mga 15 minutes, 10 to 15 minutes. After that, misa tao. Ganahan mo mulakaw, mag-CR o kira. Di sa mo ganahan mulakaw, ditso naman sa Kodres Loyo, aron mag-misa na ta. Salamat.